Hi guys, good evening. Magsi 6 PM na dito sa Hong Kong. So, yung amo ko balis. Sabi niya ako lang daw mag-isang kakain ngayong sa hapunan namin, sa dinner. Ewan ko kung saan sila pupunta. Baka may party. So, solo ka ng bahay. So, ito yung bahay niya. Ang gulo-gulo. Malis nga sila, pero as usual, madaming ibinilin na trabaho. Ka nagtrabaho ko naging balaya lagi, way kaumanan. Kapoy ka trabaho. Sige na lang, antos. Nagpatrabaho. Manarapot ang bangko. Mga bangko, mga schedule ng urong tarang bangko. Na siguro ni pakaon. Tanang bangko sa kalibutan, palimpyon, patrapuhan. Boya, sa tanawon sa nako sa kwan na pultahan kay basi nagnaan na may na pud or balik magkapatay ko ani. Wala na ni ulit na gyud lakaw na gyud sila. Magbisaya na lang ko karon kay kapoy kay Tagalog. Bitay iyan na lang. Tagya. Tagalog, Bisaya. Basta mo na. So, karon ako namang usa, may lingaw. Istorya taghangin. 1 2 3 na paglimpyo ni ron saon ni pagkapuya As kada adlaw limpyo ng bangko, paita lagi basta kung kamo manarbaho gungkong. Ang dami yung kaglingon, ultimo mga kinagmay pa na kwan. Kinahanglan gino nilimpyuhan gina nimo. Kung sa Pinas ang paglimpyo walay labot sa kuan gikan kanila sa babaw anto diri ubos padiri sus Ginoo. Ay paita. Ay update ko. Ako mag day off mo ko ugma, so na hingubas nang akong konsumo. Pinakuanan ko og biscuit mo na lang taon ni kalis Ginoo. Tama ni karon ugma pamahaw. Minadjit lang taon taan ang saon man. Tihik pa kasi kinatihik ka na kung amod jud kalendaryo gihatag pinaskuhan sa kuha. Sige na lang, fights, laban lang, abroad pa more. Importante nga buhi pagyapon. Abot pa ta ning 2019. Ay nako. Sige lang, laban lang, laban. Babawi, get out. Pero bukuan diri guys, tugnaw na kayo guys, as in 13 degrees na siya. Then ugma, timingon pa jud ugma halidin ako. Mag 10 degrees ugma. So saan lang ma-frozen jud kan isdahan. Pastilan Ginoo. Timingon mo. Frozen. Na siya gihatag nga jacket nako. Ingon siya, gamita daw ni magawas ka. Yun siya nga jacket, kawan siya nga jacket pang tiguang. Pero baga, ano ko nagbayan na kung pang tiguang man, basta kay baga. Kaya lagi, nagtipid ka kay, budget, saan lang mahal king malitong diri. Pero, ang kaparat lang, pura ka magduduha og sulot, ngano. So, pag ako nasuot, giingnan ako, nga, kaya yung magisuot ng mga akong gihatag, or kipakuan mo, ibalik na nigumas mong kontrata ha. So, ginuo ko mura ko, nakuan gito, kay, saan na lang, na. Unig, pag-isi oroy, unig, matangtang ang butonis. Tangtang ang usa para diha aros ka. Sa diwa na lang ako gisuot balag magantos ko kiri-kiri das katugnaw. Ngon ka nang magsuot ka nga murag moduduhay mo huna nga. Sino ipabalik after 2 years? Oy, unsa pa may to resulta ana sig kuan. Oy, no. Ana lang magantos na lang ko sa ako ang tulo ka jacket. Saan man antos na lang kay nagbudget man ta. Umantay kwarta, kwarta ito iguro mas ibay sa utang, napay kinahanglanon sa pamilya. Napay laing mga bayronon. Ay Ginoo, sige na lang, laban lang. Basta mo na makakaon tag sobra pas duha. Nagyaw-yaw. Lagot jud ko tingano. Naniud to me, kami nari man akong amo, nya tiguang, kami tulo na ngaon. Sus Ginoo ang gipalungag. Tunga tas tasa akan kada bitong kap sa rice cooker. Tunga ay taon oy nya magsilpi bago na kami tulo. Sa salmi agit na ay.
ko nya. Ano lang, ay basta mo na basta sudan og PM, tambok man lang gyapon ko, okay na diet na lang gyapon. Sa saot. Okay. Karon kay kanang layas na sila karon no. Nya kay abi na ko makatugog say karon kay wa lagi sila ingam siya nga. Ayun na pagluto pa ni hapon kay ikaw rin man hapon karon adlaw ato sa gawas. Sus Ginoo ging binlan mo kog labunon. Ang labunon gikan pa siya ang kabinit. Kuha lang gyud karon laban ako. Sila gid mga kuan mga inchik no pareha po sila speaker sa una sa Middle East. Bindaha sa Middle East kay wa may ingon nga kuas ko report. Andri, sus Ginoo ko. Nya manlabak ka. Sus Ginoo wisik ka sabon. Ang taon na lang ko eh. May yun baho. Ano gyud sa kong paglaba. Magsilbi bago na. Tulo ka buk sinina. Wisik ra. Kamatay murag daghan pa ang pisong chlorine pinas. Kadaghanon. Sige ko niya. Napanang sa tubig. Maligo ko. Sus, magbinaldi na lang jud ko. Kabuo na lang ko. Kaya hindi panghambog ng shower. Ay na lang kay. Maingon na siya nga. Sukad pag-abot nimo din na ko yung lesson na kay basta naa siya sa kilid. May nga sukad pag-abot nimo ang bayron sa tubig dubli na. Yung sa ko man gilamon ko na gisuyop ko na gistro ko na. So yun. Maligo man kita pa yung usa ka minuto man na. So wala tik kay napanang sa kuryente. Masukan na akong kwarto kanang magabiin na kanang pilar ka oras 2 ka oras kay syempre mo man kuskusin na alas 11 kapin alas 12 unya maligo ko gilis paong din mga alawon na alas 12 magpaong ko suga ako yung nakaamong sa iyang kuryente na ay heater niya sa iyang aircon ay di magiablihan bahalag nagkirikirig na sa diha kay ang bayron nun ay pag nagpalit napanang sa uy nga lagi kita sakay subot lang yun but lang so, basta ambot ay taas kapuyuin mas stress ko karon adlaw gid stress jud ko as in uy sige na antusan dapat akong eye bags tabla pa hinulbot ako sa kanan pwede ng laguma magsilbi pa nang sukad nga kanang ni unong ko wonder no kinabago na sila man basta tagtungang gabi na lagi man hapon minta to sa una kay alas 10 karon Ginoo alas 11 alas 12 na ngaon mga ungo mi ay Ginoo ko pastilan kinabuhi gid taon sa abroad sige na lang ay mao man gid akong trabaho gid ay no human naman ni siya kanina palilay ra na ako kay sa pag human na magpaniud to may alas 4 kapin 5 wala may trabaho human naman kay ang kwarto sa akong amo di man palimpiwan kay abot na manday man sa dito yung sa nga renovate siguro na yung sa ba kunto na manday unya kay yung sa kaisa limpyuhi amoy trabahoon so kani palaylay lang ni kay mga kunkuan pero pagkatagtaod pa ang ako palaylay na tinuod itagaan ko daghang kay mga bangko Ginoo ko sa mga bangko bagbusan kapoy kay limpyuhan ng balay lami kay arrange pero samo kay daghan kay mga basta mga pantigumon mga papel mga karton sa man di man na magamiton iyap maghipuson kuy Ginoo nya naglagot ko ganina kay ngano kuy Ginoo ko kanina miingon ako nga mga tagaan og apple kay gamay lagi ang guskaon ako Ginoo ang gamay lagi apple kanang gamay pa sa tagjisa ato ang sa baligya sa kulon nga tagjis gamay pa ana manghud pa ana kadak Ginoo ko pati tunga ra gihatag sa ako ni meals gid tunga ra kuno kami siya nga ang over kuno kaon sa prutas kay di ko maayo di gyud maayo basta lang Ginoo lami lagi ilabay lang na lagi aron di kauno nya bisa pag nangalata lang yung saging dad no nalata ani ako kakuan niya kay kana magpet saging sa tuwa kanang gikan sa Pinas usa pa na siya mo reklamo og nahurot na niya mo yun siya nga aslom ko no ang saging sa Pinas ano sige palit og saging wa ko nila kuan ko no aslom ko no di ko no tamis ay sige palit ay ambutan sa booking tiguwang gid ambot na lang gid kapuya kalami jud sus Ginoo ako na ipabuhagay akong kalagot yung aron lawa kay mana butog ako ni katulgan ron na ambot lang samot ka stress ang naon stress na daan saon na lang napanakaron masisig ingon nga ayaw ablihin na sa kusina nga pultahan kitugnaw nya akong kuana si Radan
Sarad niya totoo mo kun abli na kay ang kainit ko no sa ref ko no makadaot kuan ko no masunog yata. Ibukag uy lami kay irukon ba lami kay irukon sus. Pwede pa lang yun no. But na gyud putang. Ambot lang. Ambot unsay kuan na kanang kuan. Kanang New Year. Nah, di na lang jud ko mag-expect jud unsay mga kuan kay sakitan lang ko. Ginoo ko sa mga palihi-palihi nila. Mintay balihian sila kung sa panaliha. Ay, lambot lang kit. Kapuya. Para sila Pero, sige na guys. Trabaho na ko. Nagpagawas ako sa gipati. Pasensya na dyan kayo kay murag. Bugat man good so. Pagawas na ko. Bye-bye.